Mga kapuso, karong buntaga sanglit ang bulan sa Hunyo kay giilang Dengue Awareness Month ug base sa ulahing datos nakitaan nga adunay pagsaka sa maong kaso ngadto sa Northern Mindanao ingon man sa ubang parte sa Mindanao. Karong buntaga atong hisgutan ang mga butang nga angay mahibal-an aron makalikay o maluwas ni ining sakit nga dengue. Alang niana atong makauban si Ma'am Gemma Uy, Medical Technologist sa DOH Region 10. Ma'am Gemma, good morning and welcome din sa At Home with Gemma Regional TV. Kumusta ka karong buntaga? Hello sir, good morning. Maayo sir. Salamat sa Ginoo no. So, good morning sa tanan no, ilabi na sa taga Northern Mindanao o throughout Mindanao. Ma'am Gemma, unang-una makisayod kami kung kumusta ba ang sitwasyon sa dengue dinhi sa Northern Mindanao karong panahona. Ug ngano sab ma'am, taas ang pagsaka sa mga kaso this season. Okay. So, thank you sa imong pangutana sir no. So, karon gikan sa January 1 padulong sa June 18 no, naakitay 3,975 ka-suspected cases all over Region 10. So, ikaduhan mo nga pangutana nga nung nagkataas man atong kaso, so nakahibalo na ta nga sa atong 2019 nagka-outbreak ta no sa dengue no. Di-follow dayon ang atong COVID-19 nga niabot kitag mga almost 3 years no nga nagkumbati no sa ato ang COVID-19. So ang dengue sa dato nga panahon is mas ano siya kay ni duyog sa panahon no nga wala siya ni taas ang kaso kay gikan man ta sa outbreak. So syempre kung gikan sa outbreak nga atong mga tawo na alert pa no, maglimpyo pa sa balay. So ang kuan gid ana ang mosunod is momubo gid atong kaso. Ma'am Gemma, ang dengue dili na bag-o sa atong pandungog pero hantod karon aduna gyapoy kitay mga kaso nga maitala. Isip eksperto, paunsa ba ma'am ang paagi aron malikay kita ni ini nga sakit? Oo. So natay ginatawag no kaning ano gini siya panawagan sa DOH no, natay gitawag og kaning best communication sa DOH 4S no. So muna nang search and destroy the breeding sites no. Pangitaon nato ang itloganan sa lamok no. Kung agaling man ang ikaduhang S no, seek early consult no. So kung gihilangtan na ka on the first day pa lang, maadto na kita sa pinakaduol nga health center. Likayan nato nga maadto ka sa hospital para pod ka ng dili na ka magastusan pa no at the primary level nga duol lang sa inyong panimalay matambalan na kadaan. Then ang ika-third na S no, ang ika-third nga secure no, i-secure nato ang self-protection measure. So isa ani is ang pagsuot og light colored no nga cloth no, kay ang lamok kabalotang kuan kay siya sa dark colored nga mga attractive sa ang dark color. Then pwede pud ka magamit og insect repellent no, ang uban magamit og kanang lotion no. So pero kung magamit kag lotion dapat regular ang imo ang pag-apply, reapply no, kay mo-expire nga tong lotion 4 to 6 hours. After ana kung dili na gid matabang natay gitawag og support no to fogging operations no. Kung ang kaso sa isa ka barangay nagtaas for 2 consecutive weeks, so need na gid siya mag-conduct ka og fogging operations para pag-stop sa transmission no. Kay wala man lain makapatay sa lamok nga adult nga naglipad-lupad no. Dili nato madala og pik-pik sa atong kamot no, magklap-klap ta sa atong kamot, dili na nato na madala tungod sa kadaghan pod nila. Base sa pagtuon, sagad sa maigo niini mga bata nga nag-edad og 1 hangtod 10 anyos. Ngano ingon ani ang sitwasyon Ma'am Gemma ug unsa sab ang imong matambag ngadto sa mga ginikanan aron maprotektahan ang ilang mga minor de edad? Oo. So based sa atong data sa RESO no, ang taas nga kaso no, more mga 60% sa atong cases naa sa age group nga 1 to 10 years old no. So asa maning mga bata during daytime. So naa sila sa eskwelahan. Kaya nga to ang lamok is day biting mosquitoes no, adlaw sila mamaak. So mao nang sa school naatay ginahatag nga insecticide treated screens. Treated na siya daan sir no. So naa sa mga bata ang daghan sir tungod kay sila ang naa-permi sa gawas dadula no.
sila mo nga IDES ganahan og mobile nga tao. So sige man ni sila dula-dula pero dili ginamit nga mga bata lang ang takdan no. Also all ages siya actually takdan. But ang mga bata lang ang prone kay sila ang permi out sa balay kadula. Di man tuod taas ang fatality rate nato karon, which is a good thing, ma'am. Pero unsa ba ang kasagaran nakita ninyo nga rason nga magrabihan gyud ang pasyente nga naigo sa dengue? Oo. Kasagara gyud sa mamatay no sa kuan sa dengue is among nakita is late ang ilang referral to late ang ilang pag-adto sa pinakaduol nga health center no. Sometimes ang uban kanabitang naalang sila yung mga seremonya sa ilang balay no magtuob daghan kay sila mga kuan wala sila nag-seek o consultation sa doktor. Lain mo paminaw gihilantan ka, please go to the nearest hospital or go to the nearest RHUs no para maka-provide ang atuang mga doctors of proper management no. Akong giauhag no ang tanang katawhan no dili lang diri sa Northern Mindanao but all over Mindanao no nga mag-practice na gid kita sa 4S no. Kinahanglan ang community involvement no tambayayong tangtanan pagpanglimpyo sa atong mga panimalay no para natay healthy nga pagpuyo no ma-improve ang atoang economic status sa atong family as well as sa atong community. Daghang salamat, Ma'am Gemma Uy, sa pagtulunan nga imong gipaambit karong buntaga. Amping kanunay. Salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.